Pagpahimutang sa mga COVID-positive patients sa Hopes Dome na angan-angan. Inay ni at tuuntang Biyernes sa gabi, gihimo kini karong adlaw. Si Luan Mirundina sa report. Andam na ang Hopes Dome sa Lapu-Lapu City nga mo'y pahimutangan sa mga asymptomatic COVID-positive patients. Niadto lang Sabado, hingpit na nga namuntar ang ila mga higdaanan ug kagamitan ug na-install na usab ang mga CCTV camera. Gilahi ang lawak alang sa mga lalaking pasyente sa mga babaeng pasyente. Adunay 72 beds nga gitagana alang sa mga babaeng pasyente, samtang 96 usab ka mga beds ang gitagana alang sa mga lalaking pasyente. Matod sa camp manager nga temporaryo lang hinuon ang pagkahimutang nila dinhi tungod kun aduna nay bakante dito sa Lapu-Lapu City College, ibalhin na sila didto diin mas hamugaway ang ilang pagkahimutang. Matod ni Najel Banyasya, crisis manager sa Lapu-Lapu City, nga inay niadtong Biyernes sa gabi, karong adlaw pa magkapahimutang ang mga COVID-positive patients sa Hopes Dome, kay niadtong Sabado lang nila nahuman og andam ang tanang mga panginahanglan sa mga pasyente. Sa pagsusi sa RTV Balitang Bisdak, ang agianan lang sa tuong bahin sa Hopes Dome ang gibuksan aron masigurong way interaction ang mga tao nga nag-opisina palibot sa Hopes Dome. Gipasabot ni Banyasya nga bisan pa man sa padayong pagsaka sa mga bagong kaso sa COVID-19 sa Dakbayan, apan menos lang ang mga severe cases ug nadangat sa tambalanan kay sagad sa mga nagpositibo, mga asymptomatic. Wala pa usab mabutangi ug mga mild to moderate symptomatic patients ang medical facility at bang sa Hopes Dome. Sa pagkakaroon, moabot sa 363 ang total active case sa Lapu-Lapu City, samtang 18 lang ang anaa sa tambalanan. As of the moment, wa pa ta kaingon nga dunay massive community infection, no? Ang nahitabo lang gikan katong sa MEPS, of course ang ilang mga pamilya nagpositive pod manang nisaka ta. Uban ni Godfrey Relien, Luan Mirundina, Balitang Bisdak.